Mga kabarkada, no? Good morning, no? Sa tibuok pamilya sa Okanya, labi na sa inahan sa Karkar, no? Kasi Manamar siya Purat. Ni Consti siya Purat, ni Cap Anto siya Purat. Siya shout out ko sa kini ko sa kumama kasi Consti Dili Abilia. Salamat sa pagbasa sa hindi ko gikan ni Pinky Abilia. Ate Pinky, good morning ni po diha sa may Okanya. Mayong buntag kayo ni Ate Pinky Abilia. Of course, mga kabarkada nga nag-birthday, no? Adlaw karon nga Miyerkules, January 14, 2026. Happy birthday. Alright, no? Another day, another topic to be discussed, mga kabarkada. Kani ko sa ka-topic, mga kabarkada ba? Kapag ma-relax sa itong tanan ba, no? Kani gitawag na ito, nothing is permanent in this world. Sa Bisaya, pambinulungan mga kabarkada, walay gitawag nato og magpermanente ni ining kalibutan. Tanan nga butang nga makita, mahikap nimo, mahanaw na sa umaabot nga panahon. Walay mulungtad ni ining physical nga kalibutan, mga kabarkada. Mao na siya ang realidad. So kung mauna ang realidad, mga kabarkada di ay, nga wala man ay mulungtad ni ining kalibutan na, ayaw pag hinuktok diha, ayaw pag priso sa imong kwarto, ayaw pag pataka lang sa imong kaugalingon diha, mga kabarkada, nga kanang magkuara ka ba, magpriso na kasi imong kwarto nga tungod kay nagilty kasi imong himo nga sala, tungod kay nakahimo kag gilimayong butang, tungod kay sa imong kaugalingon gidaw-daw ka sa mga tao sa imong palibot, gibiyay-biyay ka sa mga tao sa imong palibot, giyagayagaan ka sa imong mga tao sa imong palibot, di ba? So basically, mga kabarkada, sa imong kaugalingon this morning, ayaw paapekto aning mga butanga. Kay nothing is permanent in this world. Kung nothing is permanent in this world, including na mga kabarkada, ang imong mga problema, ang mga pagsuway sa kinabuhi. Nothing is permanent in this world, jud mga kabarkada. Ug mao na realidad kanatong tanan. Bisag kinsa or bisag unsa pa imong giatubang karon, whatever your profession is, whatever your gitawag nato og status sa kinabuhi, dili na permanente, mga kabarkada. That is temporary. Kay wala na gimulungtad ni kalibutan na. Daghang mga tao nga mga banggiitan kaayo, banggiitan kayo nga mga maestro, banggiitan kayo nga mga maestra, banggiitan kayo nga mga doktor, banggiitan kayo nga mga abogado, banggiitan kayo nga mga unsa-unsa pa nila nga profesyon. Pero wa man maglungtad tungod kay ang realidad sa kinabuhi, dili ginamulungtad ang tanan nga title nga naa ka diha. Busa kung unsa man gani imong title this morning, unsa man imong nahuman this morning, dili ka pwedeng magpasigarbuhon na sa imong isig katao. Kaya nga naman, sa umaabot nga panahon, o giunsa nimo paghusga, o giunsa nimo pagpasipa ang imong isig katao, mga kabarkada, maura po na ang sukdanan o sumbanan inig-abot sa panahon nga ikaw moatubang na sa tong labaw nga makagagahon. Kay lagi, walay permanente ni ining kalibutan na. Bisag ibutang talang ikaw pa ang pinaka-bright nga tao nga buhi nining kalibutan na, moabot ang panahon yun nga mahanaw ra ka sa umaabot ka panahon. Bisag ibutang na to, ikaw ang pinakataas og IQ nga nabuhi ni ining atong henerasyon. So umaabot ka panahon, mahanaw ra gyud ka. Malimtan ka sa mga tao ug dili na ka mahinumduman. Ang imong mahinumduman nila, kung ang ilang mahinumduman nimo, ang imong mga binuhatan, ang imong mga legend, apan ang imong physical nga pagka-ikaw, dili na ka mahinumduman sa umaabot nga panahon. Kitang tanan, mga kabarkada, we ought to submit sa gitawag na to og katapusan. Tinuod man na. Tinuod ka na, mga kabarkada. Walay magpermanente nga magginhawa nining kalibutan na. Wala yun. Kitang tanan, lumalabay lamang tanining kalibutan na. Kung mao man ganina nga lumalabay na tanining kalibutan na, klaruhon na to ang atong kinabuhi, mga kabarkada, nga mahimot ang panalangin o blessings nga to sa ubang tao. Dili kay ikaw ang hinungdan nga na-diskaril, o ikaw ang hinungdan nga na-stress, o ikaw ang hinungdan nga ang tao na-dismaya sa iyang kinabuhi. Himua ang imuhang gininhawa, mga kabarkada, kada pitik sa imuhang
gininhawa, himua mga kabarkada nga imong pinitik sa imong gininhawa, himua nga mahimo kang panalangin ngadto sa ubang tao, no? Dili kay ang imong gininhawa imong gigamit para sa pagpasipa sa imong isig ka tao. Pasipat-an mo imong isig ka tao, murag ikaw ng hari sa tibuok kalibutan, hinumdumi kana imuhang pulong nga gipangbuhian, maora po ni imuhang sukdanan sa umaabot nga panahon nga maningil ang kahigayunan. Ayaw pa abuta mga kabarkada nga kaning mga pulong nga manggawa sa imong bakba, maura po nimo madungog sa umabot nga panahon nga wala na kay ayo. Dili man na permanente ang kalibutan mga kabarkada. Usab-usab man na, no, depende man kit sa ibabaw kit sa ubos karon. Ana man ang mga kabarkada. Unya, take note, dili po sa tanang higayon nga mo pabor nimo ang kahigayunan. Hinumdumi ginapag-ayo mga kabarkada, no? Kay bisag unsaon nato, no? Bisag unsaon nato og bali-bali sa atong kinabuhi mga kabarkada. Kaning tanan nato nga naangkon ni ining pisikal nga kalibutan, biyaan man tani. Biyaan tani. Tanawa, paminawa. Kanang imo nga mahalon kaayo nga mga sakyanan nga imuhang ginahugasan permanente, pinangga kay nimo. Ini kawagtang nimo mga kabarkada, lain na ang mo gamit ana o nya posibilidad nga sa umaabot nga panahon madyang dana. Kanay mo sapatos kay mo pinangga kayo, ay sultihan ikaw. Kanay mo collection sa sapatos ka purti naghana, moabot ang panahon madugta na o mabiyaan ra na. Kanay mong bahandi nga purti naghana, nga ultimo imong kaliwat dili nimo tabangan, moabot ang panahon nga mawala ra na og mawala jud nay pulos panahon nga ikaw kuhaon na sa labaw nga makagagahon. Hinamdom may ginapag-ayo mga kabarkada nga wala gyud permanente nining kalibutan na. Kung mao man gani na walay permanente ug unsa man gani naa nimo gamitan ni para mahimo kang blessings kadto sa ubang tao. Dili ka mahimong salawayon o himong pasipadan nimong isig ka tao, abi kay ikaw ang nakalabaw, abi kay ikaw ang nakapabor. Ayaw paabuta mga kabarkada nga kanang tawhanan nga imong gipasipadan, ang mupabor na pod sa umabot nga panahon o ikaw na pod ang nililabanan sa kahigayunan. Kay dili ra ba permanente ang kalibutan. Hinumdumi ang pag-ayo mga kabarkada. Busa kamo diha nga mga adunay ngilad nga batasan, adjust po din taon ta ginagmay. No, kay ngano ang atong kinabuhi dili man na unlimited. Dili ka immortal uy. Mahanaw ra ka aning kalibutan na uy. Bilin-bilin po ng mga butang nga mahinumdom nimo ang tao nga unsa ka kamaayong tao. Dili kay mahinumdoman sa mga tao sa imong kinabuhi, ngilad kag batasan, ngilad ka nga pagkatao. O moingon ang mga tao, may reason oy nga namatay to siya. Hasta ngilarag batasan na to niya. O di ba? Kinsa na may mag-ampo para nimo? Kinsa na may mohangyo sa kuan? Kinsa na may mohangyo nga intaon pasayloa siya sa mga kalapasan? Wala na kay salbais, makikasadyang buhi pa ka. So what really matter most mga kabarkada is ang batasan jud sa usa ka tawo. Timan ijud na, timan ijud. Ang batasan sa usa ka tawo, bisag asa siya dadon, usahay kaning batasan nimo, mao ni mubutang nimo sa kaharuhay, mao ni mubutang nimo sa kahayahay, mao ni mubutang nimo sa kanang kalinaw, pero usahay mo po ni mubutang nimo sa kaalautan. Depende og giun sa nimo pagproteher ang imong batasan. Oras gani mga kabarkada ang imong batasan nga dili mo inan sa uban. Either sila wa kaayo nimo or ikaw ang wala kaayo nila. Sabta pag-ayo nga niining kalibutan na walay perpekto. Wa man gani perpekto, wala poy muhangtod. Kanang imong motor nga gidrivean nga sinaw kaayo mahanaw na sa umabot nga panahon. Di ka malimot mga kabarkada nga na ako'y motor nga unang gawas sa mga motor, di na kamusuti kung sa nga brand sa motor ha. Ako tong ginaligo kada adlaw, pinangga kay to nako mga kabarkada nga motor. Niabot ang kahigayunan mga kabarkada nga daghan ang nangabot nga mga motor nga mga mas nindot pagporma niya, mas advanced pa niya og technology, mas nindot pa niya og CC, mas wala pay gas og gasolina kaysa niya, mas nindot pa niya og porma unya mas advantage pag yun sa bisag unsa nga labi na sa terrain diri sa Pilipinas. Niabot ang kahigayunan gyud mga kabarkada nga nawagtang siya sa Pasig. Nawala siya sa mga modelo nga gikahinaman sa kadaghanang mga tao.
maura pod na sa kinabuhi mga kabarkada. Maura pod na, dili ay kalalis. Muabot ang kahigayunan nga ikaw ug ang imong kinabuhi malimtan na lang sa katawhan. Panahon nga ikaw mutaliwan na. Especially kung wala na tingog nga madungog gikan nimo. Busa this morning ayaw pasipat di imong isikataw. Kay dili baya kuha ang kalibutan square. Lingin baya ang kalibutan. Mahimong karon nakapabor ka, muna nakapasipa kasi mo isikataw. Pero sa umaabot nga panahon, ayaw pa abuta, nga imong gibuhat sa imong isikataw, masumbalikan ka times 10 mga kabarkada. Hinumdumi gina because ang tinuod, karma is real. Tinuod jud na mga kabarkada. Ang karma naara gyud na permanente. So this morning, wake up. Sabta kung buti pasabot mga kabarkada. Nga walay magpermanenteng magpakabuhi niining pisikal nga kalibutan. Hinumdumi dyan na pag-ayo. Para dili ka magbaton o pag-abusar sa imong gahom o kung saan ganyan gikop na karon bahandi magani or posisyon or title magani sa imong pagka-title o kung sa imong title, ayaw pag-abusar ana. Ngano man, sa mabot ka panahon, bawi ko na sa labaw nga makagagahom o basin sa mabot ka panahon, magmahay ra ka sa imong gipaghimo sa pagpasipa sa imong isikataw nga unta mutabang ka gibutang ka diha nga posisyon sa labaw nga makagagahom para mutabang ka sa nanginahanglan, giatagan kag kahigayunan, giatagan kag bahandi para mutabang ka sa imong isikataw, dili para pasipat ang imong isikataw. Timan-ig gyud na pagayo mga kabarkada. Labaw sa tanan gitagaan kag posisyon sa atong labaw nga makagagahom para alagaran nimo ang mga tao nga angay alagaran. Dili kwarta ang alagaran. Timan igi na mga kabarkada. Alright? Nga naman, kay walay muhangtod nining kalibutan na. Kitang tanan, mutaliwan ra gyud kitang tanan, lumalabay lang nining kalibutan na. Busa, have a good positive impact ni ining usa nga kinabuhi nga imong gihuman this morning. Way mulong ta ni kalibutan na mga kabarkada. Mark my word. Sultihan na gid ka. Busa, usab-usab pud siyang batas sa ngangilan. Uy, una-una pagay mong pulong nga manggawa sa imong mga baba kung makapasakit pa kasi mo isikita o dili. Ngano man, basin sa umabot ka panahon nga moatubang ka sa labaw nga makagagahom, mas sakit pa nga pulong ang imong madungog na kaysa sa imong gibuhian nga pulong mga kabarkada. Hinumdumi gid pagayo. Alright? Dalay ko na Diyos kanunay. And to God be all the glory. Daghang salamat sa Jericho Irma.